Gidautan ka, pre. Mas kadlukan ba mga ikagnaw? Ina, ninyo. Maninood, masuko apring. Natol, sundali na to ni. Sa ito tawa? Sige na tol, padalian na tol. Kaya perting uhaw na kayo. Uhaw na kayo, lamig na kayo inom. Wala po mo da mga tol, tagay lagi kinakunin. Oh, ako saan ito na? Ilan sunod? Tol, lagay sa akong unahon, tol. Hangol-hangol man niya. Agay! Kaya anak, uy, uhaw na kayo ba? Sige, Mads, mo na po ni Mads. Mads, tumboy, guta ka. Taning ilim nun, uy, huwag may lasa. Di totoo yan. Dugay sa kuha, oy. Grabe, kapurado, panibataan, oy. Dili, manggod. Kaya perte namang lami ay inom. Kaputulok. Tipo na mo hangulag, inom. Inom lagi ka karon, pagulat na pagulat. Isa, asa mo isa? Daraw. Ami, masa ba, tagayin na to na itong mo. Tara, boss. Lami ah. Hindi ako wala sunod. Ano kayo? Huwag man isulat. Huwag man ka nangamot. How man? Ay, stupid. Grabe ka dugay, ano, oy. Di ba kahulat, tol? Tagayin lang, tagayin mo. Bantay ni mo hukto na ako. Kini. Tanunon ko siyang kahangol ng budika ni. Isa, tol. Ay, magkaya kong tiyan, tol. Anak, ay hangol may kag-inom, god. Isa, tol, kaya di na dyan makaya, tol. Hindi totoo yan. Sinas ako. Nak, tol, hangol, manggod kay kagod. Ay, isa, tol. Di na dyan makaya, kay kalibangon na dyan kay ko. Tanawa, hangul man. Namaon dyan. Isa, tol, dugay ba si mong isuon isa, tol? Ambot tong bata, uy. Abot-aboto na nato turon. Dugay ka na mahuman, tag 2 hours na. Tang sa balay ganin nga tuna, tag 2 hours na sa mahuman, ug libang. Mau ba? Oh. Tol, batay na lipong, magutol. Sige, tukar imong UTI, tol. Ikaw tol, lapit ka UTI niya, hangol kay kag-inom. Gidautan ko, tol. Kitsa may nagdaot si mo ha? Asa po kag gidautan? Ara mo kus kawayanan, tol. Mao nang gidautan ko. Kadugay na ko CR dya, wa may ko daote. Gidautan ka, pre. Mas kadlukan ba mga ikagnaw? Ala, ina. Ngayon, maninood, masuko apring.